Matats! Basta kaon ko, kape mo kape. Tingnan na, nakatibay. Mga silingan dati mga tats, basta kaon ta, kape mo lag kape. Oh, asa na akong kape dire? Boss, karon sa boss. Biglaan ka boss. Kaya mga tats. Siyempre mga tats, atong timplahon no, kay kape may tuyo na to da, pertira bang inita mga tats, pero ang ingon nila, mainom ko kape, mainom po ako ng beer. Na, mo nagidangat karon mga tats, malipong jud daan ni ron, lisod ra ba sa paimnon mga tats, kay di ni mangundang og di mga hubog. Samtang nag-imtag kape mga tats, tangay po tagamay nga isda no, pero di po natuhot doon mga tats, kay puro ra ba ni pamilyado. Mga pasahero mga tats. Na. Sa unang panahon mga tats, dito ko nagpuyo sa ilang lugar. Nya kay nibalhin naman ta diri sa Peaceport, mo nang nana po ta diri. So mo deliver lang na sa diri mga tats pag makakuha sa bariles no. Mga tats, dili lang kay kape ang ihatag, tinokos. Kutob sa naa diri mga tats atong tirahon. Nagsara ni Mudonggo. Paduol. Oh, paduol sa kiko. Ipakita. Oh, tara. Ana nang mga kampi. Mga tats. Mga kampi ba? Sino yung pangalan sa kong uyuan? Ako haling uyuan mga tats. Mananagat. Oh. Tagapangyan dia, no. Nagkita na may mata sa nagika na, pwede may tuma. Matats, safety na, achip na ni Matats, oh. Insured na ito adobo. Dili man talat. Oh, mga tats, isulong man. Oy, pakita itong isda. Oh, muna ilang kuha mga tats, tara. Oh. Ang gihatag mga tats, oh. Na, tats, ako na nang inaog, kaya basig motorong na una, kaya nakainom ra ba rin, basig bawion. Pero, grasya ni Matas. Daghang salamat no. Kita puhon kaluyan na po ni sila. Inani na ko mga. So mga tats, lami sa feeling nung magkita mo sa parinti bitaw niya, tagaan na kag isda. Medyo ni mo na pila may katoy gulo nagkita. Kung wala ni sila ka-deliver bariles diri sa Peaceport mga tats, di yun may magkita ani. So, unta tagapangyan di ang nanagat karon no. Untag makaluyan na sila para makadeliver po ta ng Peaceport. Kay dili lang kay isa to duha ang mga parinti ani sa kong asawa mga tats, ubay-ubay yun yung tagabaybay ani. So, shout out sa tagapangyan da no, unta katong nasa laod karon nga naningkamot pa. Untag makaluyan mo para magkita ta diri sa Peaceport. Di ba? Bay, mga guys. Bay, nasi ko niya bay si Udil. Udil. Nasi Udil. Ano katas, nagtagay-tagay na. Imagine nyo muna ang isa ka barilis karon. Tagpilang kilo kaya ka barilis karon? 2.8 man to tracking. 2.8. So 280. So makakuha kag mga isa ka buok mga 50 kilos. So dako-dako di ba? Pila ra may starting ani matas na sa man 5 mil trismet kay pambot ra man ni. Oh, di puso ang makina pero gamay ra ni matas. Pag-abot na niya matas, mo inom pa nagbahalina kay bahalina brands na sila matas. So nakagrasya na ta matas sa pagsaka dire, nakakape na ta, nakaisda na ta. So nagkita pa jud mi sa among parente, bali parente mi sa akong asawa matas. So daghay kay salamat sa inyo ano. Nya mo lang to matas. Thanks.